Isuso na sa ilang counter affidavit ang kampo sa Gilang Diyos Amahan sa Buanoy, Balamban, Cebu nga si Casiano Tatay Loloy Jr. Abduhan batok sa kasong gipasaka kaniya sa NBI nga mao ang serious illegal detention kay Emma. Ryan Sorote, Suginlini. Naglaom ang kampo ni Casiano Tatay Loloy Jr. Abduhan nga madismiss ang kasong serious illegal detention o illegal possession of firearms sa ilang pagduso karong hapon sa ilang counter affidavit sa piskalya. Matod sa abogado ni Abduhan na dunay missing evidence sa sumbong na gisumiter sa National Bureau of Investigation batok sa iyang kliyente. Ginong dakong matabang sa ilang depensa si Emma kinsa ginong gitanggong ni Abduhan sa iyang balay. Depensa nila nga wabid kuno gipugos si Emma nga mupuyo kanila og iya kining kabuboton malaumon sab si Abduhan nga kaniya mo dapig si Emma. Practically this case has no leg to stand on. Because the victim herself did not claim that she was deprived of her liberty or forcefully detained by reason of violence, intimidation, or whatever. Kasamtangang anaa sa kustodiya sa Provincial Women's Commission si Emma, kinsa mao mi-rescue niini uban sa NBI. Hangtod karon, wa pa ni judicial affidavit ni giluwatan batok kang Abduhan kay di pa kini andam. Gibase sa NBI 7 ang kasong serious illegal detention sa ilang nakong witness o sa pamahayag usab sa inahan ni Emma. Naman ni daghang legal basis. As of now, we gathered medical certificates and reports from the psychological evaluation of Emma Bukabal. Plano sab nga mo file og motion to quash ang kampo ni Abduhan sa search warrant na gigamit sa NBI sa pagsud sa ilang balay. Ug ilan na gipangandaman ang dugang mga kaso na giandam sa NBI 7 nga maglangkob sa murder ug human trafficking. Ryan Sorote, News 5. Question sa dakbayan sa Cebu ang paggamit sa barangay kapitan sa usa ka pribadong abogado alang sa pagpasaka og sumbong batok sa syudad. King Perez, Suginlini. Way nahimo sa hearing sa reklamo ni Barangay Labangon Captain Victor Buendia nga nangayo og temporary restraining order o preliminary mandatory injunction sa pagdemolish sa syudad sa concrete road lane separator sa ilang barangay. Ang reklamo nasangat sa sala ni Judge Silva Paderanga sa RTC Branch 16. Ang nahitabo pulos ng pagkwestiyon sa paggamit ni Barangay Kapitan Victor Buendia sa usa ka pribadong abogado sa usa ka opisyal nga kaso nga gisangat sa barangay batok sa syudad. Isip usa ka opisyal sa syudad angay unta nga ang buhatan sa city attorney mao ang mo represent kaniya o baka ang Office of the Solicitor General. The city attorney is representing the respondent. How can we not how can the barangay not hire outside counsel? Apan giklaro ni Attorney Militar nga nahitabo na ang susamang sitwasyon kani adto dihang gikiha sa gobernador ang mga sakop sa provincial board. That was the provincial government of Cebu in which the provincial governor, si Den Rene Espina, sued the provincial board. And the provincial board, unfortunately, was represented by the provincial attorney. So what Governor Rene Espina did was to hire a private lawyer named Attorney Pablo Garcia. Laing isyo nga gisangat sa abogado sa syudad nga dili mahimong bayran si Attorney Militar gamit ang kwarta sa barangay. Ang concrete lane separator nga gitukod sa barangay Labangon sa usa ka national road gipademolish sa dakbayan sa Sugbo tungod kay gidili ang pagtukod niini. King Perez, News 5. Gitanggong sa buhatan sa San Rodinal ang 10-wheeler truck na dunay kardang dulan o sa 1,000 kahoy sa yate Contiquod Lumber uban ang driver niini. Gikan sa Puerto Bello, Mirida Leyte ang maong kargamento nga na-intercept sa mga sakop sa Community Environment and Natural Resources diyang padong ning ihatod sa Cebu Universal Lumber. Mukabat kining tanan sa dulan usa ka milyon ka pesos. Nakadawat og taho ang Sendro Cebu kalabot sa mga ginadiling kahoy gagiputol. Imbitahon sa DNR 7 ang officer in charge Alvira Leyte nga mao'y mi-aprobar nga makagawas ang mga kahoy aron makahatag og katinawan kung nganong nakalusot ang mga kahoy nga dili angayang pamutlon og ibaligya nga way pagtugot sa DNR secretary. Wala man si peacefully man sila nga ni hindi po surrender kaya na may ilang papilis ipakita. So, tanaw na ako sa papilis based on 2021, di ba sa pwede? So, ginform na ako sila. We will hold position of your item. Ni nga kahoy, doon ay mga inconsistencies, details sa information sa shipment transport documents. So,
di nasektari gid ang isyu ani niya. Apan tungod sa moratorium karon nga Executive Order 23, wala gid ani siya mga cutting ang aning klase ng kahoy. Padayong gipangita sa otoridad ang mga kahoy nga gipang-ibot sa WT Construction sa Maydalan S. Osmania Avenue. Subay nini, dunay giluwatan nga cease and desist order ang DNR 7 ngadto sa DPW 87. Leslie Camina de Vestil, Sugin Limi. Gi-serve sa Department of Environment and Natural Resources sa abuhatan sa Department of Public Works and Highways ang cease and desist order sa pagpahunong una silang gihimong earthballing sa ubang kahoy sa S. Osmania Avenue. Matod sa DPWH 7, nga ila pang lingkuran sa ilang legal officer ang maong kamanduan sa DNR 7 o ila pang hinabiun ang WT Construction line sa pagpangibot sa mga fire trees. Nagsabot sila na mauni buhatan kay ang sa Cebu City Parks and Playground man itong mga tanom. And then, bahala na sila ang mananghit sa DNR na ikuan ko siya tanan sa nang earth ball. Gipasabuti noon sa DNR 7 nga dili ta ng operasyon sa DPWH ang mahunong, bisan pa man nga doon na ginahimong kalapasan ang DPWH. Matod ba nga unta sa pagkuha sa mga kahoy, kinahanglang doon ay supervision sa Cebu City Parks and Playground o mga sakop sa DNR. Ug ang mga gipang-ibot nga kahoy adtong ta ipamutang sa Lorega duol sa template ni San Pedro Calungsod ug Mahiga Creek. Gawas ni ana kun dunay mamatay nga kahoy atol silang pag-ibot, kinahanglan nila kining ilisan og usa ka gatos ka kahoy. Wala ta atay sa klaro nga wata ningon nga the entire say or the entire project atong gipaundang ang katurang component sa earth bowling activity na atong gipastop in the meantime. Kung atong tanawon ang DPWH mangyud ang request sa DNR no March 19, 2014. Yeah, sila pud atong giisuhan o permit. So kung imong tanawon dunay question concern about responsibility or accountability. Nagdumili gihapon sa paghatag og kopya sa CCTV footage ang city government subay sa aligasyon nga ang WT Construction mao'y responsable sa pag-ibot sa mga kahoy. Gani uwa pasudla ang news team sa command center nga naa sa may barangay Mambaling nga gipanghambog gani adto sa City Hall nga bukas kini alang sa mga sakop sa media. Kay papilis nakay papilis nga nag-allow nila. So katong na-remove ready not healthy trees anymore. Matod ni City Administrator Dr. Lucille Mercado nga miangko na ang tag-iya sa WT Construction nga sila gyud ang namutol sa mga kahoy apan di sila mooy nang hipos kundi li ang namuyo duol sa dapit. Ang gid nila that is why at I kuan nga mutan-aw jud sa atong dokumento do na gipang declare already as dili na fit na mga trees. So but from DNR? Oh yes, sila ni nagkuan because based on the order that they can be removed. Ang Department of Environment and Natural Resources may pahigayin karon og galawon nga imbestigasyon kalabot sa pagkawala niining mga kahoy dinhi sa may S. Osmania. Karong Lunes, gilauman nga mapasaka na ang kaso patok sa mga responsable. Leslie Camina de Vestil, News 5. Ubaw ka itong naglangkob sa itong mga balita sa Action Bisaya karong adlaw, Biyernes, April 4, 2014. Hangtod sa Lunes, kini si Frank Palilog Jr. Mga istorya nga dilang kutob sa pagatud sa impormasyon. Musunod na ang Action Prime. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Tungod kilabaw pa sa balita, Action!